Bagong executive order sa lalawigan sa Sugbo, nagatugot na sa mas daghan nga makatambong sa kasulugan sa Santos Gabisa. Samtang wa pa executive order, ang dakbayan sa Sugbo, mga simbahan nangandam na alang nini. Ano yung report? Sa executive order ni Governor Grant Garcia, nagtugot na sa 50% nga makatambong sa mga Santos nga misa sa mga simbahan nga nahimutang sa dakbayan o kalungsuran sa lalawigan. Bisan kung wala pa ang executive order, ang dakbayan sa Sugbo nangandam na usab ang Cebu Metropolitan Cathedral subay sa health protocol nga gipagawa sa Archdiocese of Cebu. Gawa sa social distancing o pagsulub og face mask sa mga manimba at dunay wash area nga giandam ang simbahan alang sa mga manimba. Usara usab ang entrance ug exit sa mga tao. Dunay footbath ug mga signages sa mga dili mahimong buhaton sulod sa simbahan. Gitaoran og panapton ang mga lingkuranan sa simbahan aron masiguro ang social distancing. May marker ang aisle nga barugan alang sa pagpangalawat. Samtang ang pari kausara mo litok sa lawas ni Kristo, inay nga litukon kini matag kalawat. Atong balikan no ang ato ang mga preparasyon, mga kaigsuunan sa remaining 2 weeks no gi-require gyud to sa atong talahurong arsobispo nga mo comply ta sa mga health protocols no as ordered and mandated by our government no. Human sa misa, i-disinfect ang simbahan alang sa sunod nga misa. Lahi kay because of the Holy Eucharist, ma-feel good nimo ang presence o ang tawag niya blessedness. Samtang silang Father Joseph Larida sa Team Ministry sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus, mihan ay na sa mga pamaagi aron masiguro ang social distancing. Gipasabot ni Amabel Magnolia Abella, ang presidente sa Parish Pastoral Council, nga isibog ang matag lingkuranan sa simbahan aron masiguro ang social distancing. Upat ka tawo ang tugutan nga makalingkod sa tag-as nga mga lingkuranan samtang duha sa mga mugbo. Butangan usab og tent ug waiting area ang gawa sa simbahan alang sa maghuwat sa sunod nga misa ug sa mga tawo nga mosubra sa 37.5 nga temperatura. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.